daw. Yun rin ito. Single rin. So, naami brown sugar kay mo kuno isagol, dili siya ganahan og ano ka lang. Hi, Birdie. Yung dodong, matulog na siya. Mag-computer, matulog na siya. Dito na na. Go. Manja? Mahadlok. Ano? Ang kanya babukal. Ikaw. Ah, kaya. Oras. Kaya na pa. Oh, batang gamay to ini anak dong. Kay mo kuan mo hubas. Hi vlog sa MGR channel. Ako din maglogo din miniti aginating sa gulan na mo cocoa powder. Sweeten nga cocoa powder. Yes. Yes, sir. Yes, madam. Buto na dito? Sure ba? Luto na na eh? Oh. Belum mati. Mau Manay. Dami. Maliit lang iyan. Pagkawan. Aming lugaw guys. Hindi lagi nang kukuha doon mo. Nya? Kaya atong ikaw eh. Maot. Maot ni kukuha. Ikang lugaw din nga medyo nalata na ako ano siya. Alright.